Mutuo ka ba nga banhawon ang mga patay? Ug karon mga igsoon, mao kini ang atong pagahisgutan. Hello mga igsoon, ko ni Kristo, mayong adlaw kaninyong tanan. Dinhi ning videoha ang inyong masaksihan karon. Mao kini si Angkol Melvin Payapilin ug kining tawhana mao kini ang pinakauna nga gitambalan sa usa ka tawo nga kanunay kong ginahisgutan nganha kaninyo nga usa ka tawo nga gigamit o gipuy-an sa balaang espiritu sa kamatuoran nga mao si Angkol Noli Nuynay. Ug dinhi inyong makita nga anaa siya sa balay tambalanan ug mao na kini ang katapusan niyang pagpa-admit sa ospital kay kaniadto dugay man kini kayo siyang nagsakit ug miabot gani og 21 anyos ang iya pag-antos sa iyang sakit kaniadto. Ug tungod niini ana siya gibilin kanato nga mga mensahe nga alagayod sa awtoridad nasulat gyud sa balaang kasulatan ug kun unsa ang ginawali ug ginatudlo kanamo sa usa ka tawo nga gigamit ug gipuy-an sa balaang espiritu sa kamatuoran nga mao si Angkol Noli Nuynay. Mao pod ang iyang ginasulti kay nakatugyan man kini siya ang kagalingon ngadto sa Dios tungod kay nakapangayo ng kini siya og pasaylo sa taong iyang gikasalagan o kahiubsan kaniadto. Ug ang iyang gikahiubsan kaniadto mao sab ang nagatambal kaniya kay sa gidugayon nga pagtambal ni Angkol Noli kaniya ginawalihan man usab siya sa pulong sa Dios ug ang pulong man ang maghukom kanato busa kay nakasala man siya ug wala man niya natuman ang iyang gisaad kiniadto naiubo siya kay Angkol ug dinhi iyang nahinumduman nga kinahanglan gid ay mopasaylo o mangayog pasaylo sa tao nga imong gikahiubsan aron kita madawat sa Dios pag-abot sa atong kamatayon. Ug sa ikaduhang adlaw sa iyang pagka-admit, mitawag dayon siya kay Angkol Noli og nangayo siya og pasaylo. Apan si Angkol Noli miingon kaniya nga wala kay sala kanako ug ang sala mo lamang ang pagpugong sa espiritu. Sa pagkahuman silang panag-istoryahanay miabli ang iyang kasing-kasing ug misulod ang balaang espiritu siyang kasing-kasing ug siya miingon nga si Papa Jesus nakita niya sa iyang kasing-kasing ug wala niya nakita siyang mata ug nadungog siyang dalunggan kaya makita sa mata daghan man ang huwad nga espiritu busa tumpak gayud ang gitudlo ni Angkol Noli nga rekanamo nga ang espiritu sa maayo makita nimo sa imong kasing-kasing kay ang templo sa Dios mao man ang atong kasing-kasing ug dinhi magpuyo ang espiritu sa kamatuoran kun ikaw usab nagabuhat sa kabubuton sa Dios. Ug kining tawhana mga igsoon mao kini anang kapamatuod nga matuod gayud ang ginawali ug ginatud ni Angkol Noli kanamo. Ug dinhi atong makita nga kini usa lamang ka dako kayo nga himala sa ka tawo sa bisan unsa pa kasakit ang iyang pag-antos nakasulti gihapon siya sa kamatuoran nga kinahanglan kitang tanan nga mga tao nga buhi pa din sa kalibutan kinahanglan gayud kitang magkahiusa ngadto kang Hesukristo ug magpabiling gayud kitang mapaubsanon sa usag-usa aron dili kita mag-away ug balaanan ninyo kini kay patay naman kini siya karon ug mao kini ang mensahe nga iyang gibilin kanato aron himuon nato siyang panig-ingnan o sulundon nga kitang tanan dili na magpaabot nga magsakit pa una mobalik sa Dios kay basin kun ugma o karon waon kita sa Dios nga walay sakit ug dili na kita magkabalik ug maulahi ang tanan ug karon mga igsoon aron ato kining masabtan ang tanan ato siyang paminawon ug pamalandungan sa mga pinalagkaguto sa akong mga higala panahon pa nga kita mayong lawas sa kalibutan dili nato kalimtan ang Diyos ubalik kita sa iyang tiilan kay ang Diyos dili niya kita pasagdaan sa pantiyan kadlukan ang kamata yun mga igsuon ko
Pasaylo ay kamo. Pagpasaylo ay kamo sa atong mga sala sa matag isa-isa. Mag-atbangay kita aron mga pasaylo. Dili na to ipatigbabaw ang garbo sa tanan-tanan ako na igsuon. Aniya ako, nagapangayo ako, pasaylo kaninyo. Kay dili taman kamo, maya, magakos. Kay lagyo kamo, labi nagihit, kay Manong Johnny, kay Toto Ramio, kay Tita Lindin. Ug sakon mga igsuon, dili nga na dili, nasa palibot, pasayloan ninyo ako. Usbong ko ipatigbabaw naton ang gugma. Dili kita mamanigas, dili nato wato nato ang garbo. Kay ang garbo mao ang dakong sala sa kalibutan. Balik ka mo kay Manoy, tuod ang ginasulti ni Manoy, tinuod dyan na. Ayaw ka muglabay o mga lapok at to kaniya, kay siya instrumento lang nga tao siya kiyatagan o kaalam aron gamiton sa pagsulti sa mga katauhan aron makaamon ko. Balikid kita sa tiilan sa Diyos. Itugyan naton ang atong kinabuhi. Diha kaniya labi nagid yan ako. Itugyan din ako kay Papa Jesus ang akong espiritu ug lawas ug dili nako kahadlukan ang akong kamatayon. Kay kitang tanan mamatay ang tao nga nahadlok ang matay na hadlok sa iyang sala. Pero ang atong sala yung pangayonan sa Ginoo kay Papa Jesus ug mangayo kitag pasaylo sa atong mga kaaway. Andam si Papa Jesus nga maghatag sa iyang pasaylo kanato. Sa mga higala ko, panahon pa, madako pa ang panahon ninyo nga magbago. Wadaan ninyo ang dili maayo, ilamigit sa pagpamalikas ang nagagawa sa atong Papa. Hugaw ang aton makita, hugaw usa kanang tanan naunta nga inyo kining tumanon o pamalandungan pag-ayo. Kay ako nagatuo nga ana ayo'y impyerno. Paningkamot samtang may panahon pakamun ining kalibutan. Paningkamot kamo nga magbalik sa tiilan sa Diyos. Balik kamo mga utod ko, higala ko. Balik kamo sa Diyos ug manghayog pa sa ilong nga kinasing-kasing. Kay ikaw makasasala man, dapat limpyuhon naton ang atong kaugalingon aron kita mo atubang sa aton Diyos nga siya ang maghukom kanato kung maabot na nga iya kitang pohiyon. Itugyan nato kay Papa Jesus kung unsa man ng mga pagsulay sa atong kinabuhi. Itugyan nato kaniya kay walay labaw nga makaayo siya lang. Walay labaw kaniya. Inhauton ta nga inyo kinipaminawon ang akong isulti kanimo samtang naapa ko niining kalibutan makatingog pa ko. Butang ka na sa inyong huna-huna o pamatungan pag-ayo. Kay ang impyerno init, walay makatupong ug walay katapusan nga pag-antos imo da sa kalayo sa impyerno kung magpatuyang ka
sa inyong binutan nga dili maayo. Walaan ninyo ang garbo. Walaan ninyo ang inyong mga kinaiya nga dili maayo ug magbalik sa tiilan sa Dios aron makabot ninyo ang ginharian sa Dios. Amen.